Mga bagong force multipliers sa Mandaue City nanumpa sa katungdanan, bisaan sila nga mutabang aron mapabili ng kahapsay ug kalinaw sa maong dakbayan. Ang report ni Nico Serino. Sila ang mga milangkob sa lain-laing advocacy ug support groups nga gitigom og nanumpa kaganiha. Magsilbi silang mga force multipliers muabag sa otoridad sa pagpabilin sa kahapsay ug kalinaw sa dakbayan. Gikan sila sa lain-laing mga grupo ug sektor sama sa mga barangay personnel, bikers group, Muslim community, LGBT community ug uban pa. Gikalipay sa syudad ang ilang pag-volunteer. Dako gyud kayo no, knowing that ang populasyon sa Mandaue labing dakuha na gyud, and ug atong itandi ang number of personnel sa atong police no sa MCPO ay labang gamaya gyud. We are way below. Atol sa kalihukan, lakip sab sa gisaad nila ang pag-abag sa kampanya batok sa communist armed conflict pinaagi sa pagpirma sa kasabutan. Gipangunayan sab kini sa mayor nga panaad. Matud sa hepe sa Mandaue Police, dunay moabot sa 8,000 ka mga force multipliers sa dakbayan. Gihangop nila kini kay dakog tabang sa trabaho sa PNP ug AFP. Mutabang na to sa assist sa peace and order, tapos pag-identify sa mga possible mga threat na mga NPAs diri sa atong area. So in case na nay mga kwan, matap din na nato sila to give assistance. This will create a rippling effect ngadto sa uban. Kay nindot man kaayo ang ilang gibuhat. Naigingon bitaw nga volunteers don't have the time, they have the heart. They have the passion to help the community. Samtang gatusan ka mga force multipliers ug support group usab ang nanumpa nga mutabang sa kapulisan sa Talisay City ug sa lungsod sa Minglanilla. Gipaubos una sila sa subsub nga pagbansay-bansay sulod sa pipila ka adlaw. Muabag sila sa kampanya batok sa ginadiling drogas ug sa uban pang kriminalidad ug pagpabilin sa kahapsay ug kalinaw sa ilang lugar. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.